sa kinabuhi sa bulan sa Enero 2023. Kinudlo gikan sa sulat ni Isaiah, Kapitulo 1, Versikulo 17. Buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya. Ang puno sa kinabuhi ng bulan sa Enero, kinudlo gikan sa unang kapitulo ni Propeta Isaiah, kining tudling mo ikipili alang sa semana sa pag-ampo, alang sa kahiusaan sa mga Kristiyanos, pagisaulog sa mga nasod sa amihanang bahin sa kalibutan. Patagtuig gikan sa petsa 18 hangtod sa 25 sa Enero. Ang mga basahon ning kasaulugan giandam sa usa ka grupo sa mga Kristiyanos sa Minnesota, usa ka dapit sa Amerika. Ang tema, mahitungod sa hustinsya, makatandog pag-ayo ug makahikay ug daghang debate. Ang way kaangayan, ang pagpanamastamas, ug ang mga binuhatan nga way katarungan nagatubo sulod sa mga katilingbang nagalisod ug saksi bahin sa usa ka kultura sa kalinaw ug kahiusaan. Sa panahon ni Isaiah, dili kaayo lahi ang mga tao sa panahon karon. Ang mga gubat, ang mga pagsukol, pagkontrahay, ang pagpadaghan ug kwarta, pagpatigbabaw sa gahom, paghimog mga Diyos-Diyos, pagsalikway sa mga kabus, mauy na kapatipa sa hustong dalan para sa katawhan sa Israel. Ang propeta, mipahimang no ginamit ang hait o makusganong mga pulong aron pagtawag sa iyang katawhan sa pag-usab sa ilang kinabuhi. Kung itudlo niya ang dalan, din angay silang mubalik subay sa Espiritu sa sinugdanan sa kasabutan na gihimo sa Diyos uban kang Abraham. Buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya. Unsay buti pasabot sa pagkat-on, pagbuhat o maayo? Kinahanglan nga kita usab andam o buot makakat-on. Sa atong bahin, di kinahanglan ang pagpaningkamot sa adlaw-adlaw dagan sa atong kinabuhi. Adunay katunay mga butang nga angay sabton, angay usbon, kung nasayop man ganit ta, mubalik ta sa sinugdan. Usay buot ipasabot sa pagpangita sa hustisya, kini daw usa ka bahandi nga angay pangitaon, panganduyon kay maukini ang tumong sa atong mga binuhatan. Ang pagbansay sa katarong makatabang nato sa pagbuhat sa maayo. Dali ra natong masabdan ang kabubuton sa Diyos nga maoy naghatag kanatog kaayuhan. Si Isaias naghiskot og mga sanglitanan. Ang mga tao nga pinaangga sa Diyos tungod kay sila walay kapaingnan, mao ang mga dinaugdaog, mga ilog, mga byuda. Ang Diyos nag-auhag sa ilang katawhan, sa iyang katawhan sa pagpakabana o pagatiman sa uban. Ilamina kadtong mga hinikawan sa ilang mga katungod. Ang mga katungdanan sa reliyon, mga ritual, mga sakripisyo, mga pag-ampo, wala niya hikahimuti kung kinintanan dili kuyugan sa paghimog maayong mga buhat o pagpatunhay sa hustisya. Buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya. Kinipulong sa kinubuhi, nag-auhag ka nato sa pagtabang sa uban, sa pagpakabana, sa paghatag og atensyon sa mga nakinahanglan. Kung buot ang mag-usab sa atong kinabuhi, kinahanglang abli ang atong kasing-kasing, ang atong panghunahuna, ang atong mga kamot, ilamina ngadto sa mga tao nga anaa sa kalisod. Ang pagtinguha o pagpangita sa hustisya, sukad pa sa sinugdan, nahisulat na sa konsensya sa tao, o ang Ginoo mismo mao'y nagkulit niini sa atong kasing-kasing. Hinuon, bisan taliwala sa mga bag-ong kausaban o nakabaton, nakabot nga kauswagan latas sa kasaysayan, pagkahalayo gihapon sa tao at ubangan sa himpit na katumanan sa proyekto sa Diyos. May mga gubat hangtod karon, nagpalabi ang mga terorista, kagubot o pagkontrahe sa mga katawhan, tungod sa kolor sa panit, maukini ang timaan sa way kaangayan sulod sa mga katilingban o sa larang sa ekonomiya, pagkawalay katarungan o hustisya, mga pagdumot. Kung walay gugma, pagtahod sa isip katao, pagpanumbaling kung unsay iyang gikinahanglan, bisan pagtarong ang pagtinagdanay sa usag-usa, malagmit musangpot kini nga daw trabaho lamang sa opisina, o dili ta kahatag o hustong tubag alang sa mga tawhanong kakulian. Kung walay kugma, walay tinuod na hustisya,
paginambitay sa mga yutanong bahandi, tali sa dato sa pubre. Wala tay ikahatag nga atensyon alang sa atong mga kaigsuonan, diha sa ilang lisod ng mga kahimtang. Buhata ang maayo, patunhaya ang sustisya. Ang pagkinabuhi alang sa kahiusaan sa kalibutan, maong pagtambal sa mga samad, sa katawhan pinaagi sa kinagmay mga salmot, aron pagtukod sa hiniusang pamilya sa katawhan. Usa ka adlaw ni Ana, si Jay, nga taga Argentina, sa wala damha, nagkasugat sila sa presidente sa kanhi niyang universidad. Ug tungod sa usa ka way hinungdang rason, ipaundang siya pagtudlo. Sa dihang nailhan siya sa presidente, milihay pagpagitaglaing agianan, apan si Jay milahus pagkatubang kaniya. Nangutana kung unsay balita o presidente misugilon kaniya sa mga lisod nga panghitabo ni antong panahona. Nagpuyo na siya sa laing syudad o langitang trabaho. Si Jay mihisgot nga makatabang siya. Sunod ugma mipahibalo siya sa iyang mga kaila nga may nangitag trabaho. Wala magdugay ang tubag. Sa dihang gibalitaan niya kining kanhi presidente nga may mohatag kanya trabaho, hapit dili siya makatuo. Gidawat niya uban sa kinasingkasing pasalamat ug natandog siya tungod kay siya mismo nga iyang gipaundang pagtudlo maoy nagpakabana pagtabang kaniya. Si Jay nakatawat pud ug atusan nga panalangin sa langit tungod kay diha gayud ni anang gutlua may mihatag kaniya duha ka trabaho nga mao gayud ang iyang gipangandoy sa bago pa siyang nagsugod pagtudlo sa universidad. Siya usab nahanganha ug natandog sa dakong gugma sa Dios alang sa tagsa-tagsa kanato. Sinulat ni Patricia Matsola uban sa kagrupo sa Pulong sa Kinabuhi.